Nya, asa naman sa karon? Ano man? Ano man nga doble-doble magkagsinina? Siyempre, kay kung musuod kog libon manugos baka, dapaw ba kay na, ibaw kag pinya na to natong panit, ang santong taong ka, oy. Ayuhan ang imuhang konkuan ha, basig asan sa kapadung ron ha? Ano man di, kung tuon mo ka na, kung magsisuri-suri, bisyo na na. Ikaw mo yung nagbisyo nga klaro, kay makita gini mo nga nigarilyo ka. Ayaw na ko kay sampung na sa kinabuhi. Sampung ang kinabuhi, unsa man ang kinabuhi nimo? Pang nikutin na naan, hakapit yung kinabuhi. O, ano nimo, ya kaya kung buhi, wala na gini ni makabuhi. Ay, ang kanan kay na mo kapyot sa akong kinabuhi. Kana imo nga, di na dyan mo kapyot. Kaya sige na kapyot sa ring sa... O, alang-alang man, kami kinahanan ng asawa nga, sige ratatatatatatat ang baba. Di, siyempre, ang akong buhi, uli na gini magpakabuhi. O, nya, buko ka. Ha, asa ba, ano mo, itong baka dito. Itong buhay dito. Suwag, pantay. Ikaw na. Kapoy, di ko sawa, ang ilaw-yawan kayo. Sige, sup-sup na sigarilyo ako ah. Luya lang hang ning baba na ko sig ugom ning luya. Kapoy, sawa oy. Sus. Hala nang bakahal, hadi sa ko na itugway ning bakahal. Kakaon man na yan ano ipatugway pa ba niya ang gi subay sa Biblia. Ang baka itugway na siya ug magkaon nga nagkaon man na yan itugway man. Hala na siya dai. Championship ra man mo sa tribuna. Nila mo duwa ako kay ako sinaligan dito. Bahala na. Madto ko mo simpat ko. Anak championship na mo sa ribbon. Syaro. Importante kay ko sa among team. Team Marines kinahanglan nga mudaog gimiron kay championship mo ri game 3 na mo. Madto ko mo simpat ko. Bahala na bakahala. Asam di bitan ko. Punuan at lubit butang at patos. Ano biya ka naghamay ni punuan ni pap mo ko. Patos patos. Kinahanglan na ba gini nga? Bahala sa bahala. Kinahanglan na ba gini nga? Masugod ko ni Puspatos on kay mao ni pra championship nga sapatos. Ginagana ni ka mas ginawa ron, murag sapatos kabayo ba? Dali. Dali ko kay championship ron mo sa basketball sa Libon pre. Kinahanglan mo daw kay game 3 ron mo. Championship? Ya. No, mao ni mismo lo. Sangkap din nga. Sapatos ko ba yun? Tirada ba? Hindi mo ni pasudanay. Sring ako ah. Yung danay mo ni. Kontra na mo pre. Ang balita ko sa kimnagan ah. Hindi ko sapatos eh. Taas takon. Pagya. Tirada ba? Nuaw mo na pre. Sa inyo na pre. Ay, sige pre. Dali ko pre. Patay na ko sa pare. Ya sa waruto. Aro sa baka na nugway. Ako sa museo sa ring. Uy. Bakit mari ni diri? Asa ka na eh? Asa ka na? Ma! Uy! Pare! Ano man na pre, nga imo nang ikunitan akong baka. Ay, Mare, ako lagi ipasabsab oh. Ya. Mare. Imong gipasabsab ako ang baka? Ay, luoy kay Mare, ganiya pag-ari na ko Mare kay wa magkakaon. Ako bitaging humitan niya. Ski ganing tawhana niya. Akong ba na wa gyud ni ating man na diri ang baka. Ano sa to sa basketballan? Sige na Mare kay naamasag ko. Iya pre, busog ra ako ang baka. Ay, Mayo ra mo kaon? wala ra Mare kay kanang wa man sa manguwag kay kung nanguwag pa na di kini sa hingaon. Iya ang iyang sungay, wala nagkabulingit. Ay, kinahanglan din na mabulingit Mare. Hinit ang sungay ato ning pabulingiton. Si pare ba ya? Oh, Jesus. Kasi mong mingawad niya. Champion yung marin. Karabig medal na ko, duha ka buok. Ang akong medal, mythical 5 o champion. So lipay kita sawa na ko ron kay naka-medal. Susuan-uan na ba da ako to pusong baka oy kay mapuwang unya to. Sukur bito ko sawa dyan no. Siya ron siya lipay ni, duha buk medal na ko. Champion. Grabe ang limo ko. Hansa sa ring oy. Pare man akong asawa. Eh, sa gunigod. Ikaw ah. Si Mari. Kung saan ako nakita ko nagkwit-kuhit mo diya, nagkwit-kuhit mo diya. Ato na lang dito. Ayaw na lang pag-uli diri.
Uli semua gagaran. Nganum na pre. Dili. Teruhan na niyo ha. Di pa ka malipay. Nga na champion ni sa mundo ha. Oh, di marin champion. Oh, na champion. Unsa mo ko na. Unsa mo ko na. Di ko bukmidan ako di ka malipay. Di ko malipay ana. Di wala na ko kalipay ana. Ay para si Juan kay apay nagon sa baka. Abi ni mo pre. Kaayud pa. Ang baka ingon si Mari ba nga nakakuha ba ang sungay ba kanhiging nakalapok ba? Kini sungay kuha kay amo sa lapok-lapok ka. Sampai man di ay ikaw pre ko mabingo ka mo. Tanaw ipasagdaan na. Sagdaan ko. Bahala. Ya pre. Ako sa simosawa. Ano ya?